Nako'y pangutana ninyo mga himpit nga amigo, ang snatcher ug politiko. Unsay kalahian kung sila mangawat, sa tubag ka mo wala ba makahimamat? Pamati ugayo mga himpit nga amigo, aron ka mo makabalo ug makaamgo. Ang snatcher kawat una pagahuman mo dagan, ang politiko mo dagan o sa unya kawat pagkahuman. Hinoon dili ko mo ingon sila tanan, pero maihap ra ang buotan ug kasaligan. Kasagaran ug kaganan na ay apan, ilang mga diskarte ra bagyod. Pataka ug sulti para lang mo daog, bisan unsa nga istorya buhian. Dinig diskurso ang hisgotan puro kaayohan, mga tao pala umon pasaligan. Ang fantasy mura na ug reality sa ilang plataporma nga telling story. Dihay tawong tonto sa pagkamayor midagan, mi istorya sa mga katahan. Dito sa layo nga baryo sa Hitudpan, si Jamada sigon nga miingon. Kung sa pagkamayor ako injong padaugon, taas ug dako nga tulay akong pahimoan. Kining injong baryo nga nahimo tangan, intawon o sa katigulang nga mag-uo. Mamati na hurong ng utana kaniya, sir kung tulay imo ming pahimoan. Lugar dapit ibutang asaman kay wala may sa pag-inisahit utpan. Ang tawong kanahan nga sa pagkamayor midagan, mapasigar buong gitubag ang mag-uo. Mga tigulang atobangan sa mga taga-baryo Hitudpan, ug walay sapa dinhi sa inyong baryong namumutangan. Taas ug dako nga sa papud dinhi atong pahimoan, para ang taas ug dako nga tulay na ay kabotangan. Ug tinuod man sa panahon sa iyang kadaugan, taas ug dako nga tulay gihimoan. Taas ug dako nga sa pagibutangan ang maong baryo dito sa Hitudpan. Intawon ditong dapita wala ug wala gyud nila damha, nga makakaplag sila ug berting dako ang problema. Kay bisan kusog nga ulan wala may baha sa una, apan karon dakong bahana bisan ulan hinayra. Ang nakapait pagyud sa maong panghitabo, kay ang tulay nga taas ug dako paglabay sa ungang baha. Nabungkag dayon ug naguba, kay ang tiplada sa maong konkreto graba 90%, 10% ra ang siminto. Tutaas ug dako man ang tulay, apan ang mga kabilya perteng pagkagagmain. Tawon mga taga-baryo Hitudpan nagmahay, kay ilang gisaligan awon tonto ug kanahan, ilang gituboy sa dakong katungdanan. Bato-bato sa langit, wala kaming pakialam sinong magalit. Kung ikaw ay natamaan, salamat naman at ikaw ay naabotan. Sa batong hinagis ni Mandalorian, pagod ng taong bayan. Sa mga katulad ninyong kawatan, ang dapat magalit tayong